sa kasunog sa Barangay Busan sa Cagayan City. Tuloy update si Sunshine Diamond. Sunshine. PJ anya karon sa Barangay Busa, Cagayan de Oro City, kung aha adunay 23 ka balayang apektado sa sunog. Gibanabana nga moabot og 47 ka pamilya ang apektado niini. Nikabat usab sa tunga sa milyon ka pesos ang damage niini. Og samtang padayon pang nagiimbestigahan sa mga bombero ang hinungdan sa maong sunog. PJ? Sunshine, maganda nakita na way-way mga residente na apektuhan. Asa na karoon ang mga nasunugan? PJ, sa pagkakaroon, temporaryong gibalhin ang mga residente sa barangay covered court sa Rusa, samtang ang uban nakikpuyo sa ilang mga paryente. PJ? At salamat, Sunshine! Ay, mabuhang isang sunog sa